No ko guys, sarang kaswerte ka jo kay agbijabas deres amuno jo na munga magto. Ug dali ta kay tagakanda taglubi. Ah. Ya. Doy, dali doy. Ah. Daku. Arang timing nga ka jo kay alas 9 naman kapin hapit na alas 10 ba nangita kog snack. Saan sa pa snack ha? Grasya ka sa Ginoo, grabe sa Ginoo, provider jud kay ngita kog snack di ajoy nagabas. Ay, sobrang big. Adoy. Sobrang big. Lima. Baga. Hindi makita ang kamera. Agay, tasa kay dipakita nato sila kay. Kamera. Anara, karon makita sila sa bunga. Be, bunga, ha. Wala ka nila pagkupit. Tagkan sa taglubi. Oh. I'm not kidding. Tumoy. Aman. Ta. Ganyan libat ko doy sa bagaw. Aba. Ay, deh. Kapan sama ni? Guys, daghan man dai ning bunga ha. Napay mo dung gandap dito. Ha. Di na to ko ning di pa kadto dako. Ya pa dia. Kare dito. Kada sa. Ayo sa. Ay, kapay sa. Ilapan. Ayo sana buat na punta. Uy, ala ra sortiha gajud uy. Aw di man ni swerte, grasya dili gikas Tumoy Ginoo. makakita sa tumoy. Uy, aran dako. Uy, ala di man dirang dako. Ya. Jesus. Arang daghan na gajud guys. Tana kain jud tagakan taglubi. Di tari sa laman kay sunod na pud na takas ahon karong na pa kay sunod balikon. Ha. Gutong na. Lujuran ni sa mangbay nga gaba na. So tanaman nakadahan na to pang isna kay karon. Naginoo gajud day mo provide gajud ang mga panginahanglan. Kay gininan ni nga nagajud ko. Sabay ang imirinda. Ansa pero di man pud nahot don kay daghan ra pud ni. Unsang palis mo pud ang imirinda. Sabay ang imirinda ansa hanga. Wa na may prutas dari. Kita mo kurot ondoy daghang bijabas. Oh. Hala, bigad ko wa na mga bijabas dari kay nahurot lagi. Naa pa bandi ay nagpaduon na gajud hinuon. So dira gajud hinungan ning oras ning naratas bay bitaw tay buhaton so magluto day kurog munggo sad ana magbayod to. Ato sa ni hugasan kay mo magnay dapaw. Kuhaon ko na to ng lutaw kay makapangag ra ba ni rang gahi ama disgrasya da ni katong bagang. Tawa nin di ba na mang lutaw kana mo na mga gahi. Okay, so limpyo naman ato na ning itak ang kay rang kadugay ra ba ni lukwaan. Kaya na ato sa nang adabdaban kay arong maluto ng munggos kay dugay mo na malata. Latanan pa na, jadi humanda na magsangag pa ko sa ang buli ng buwad. Sus hapit jadi abot sa lata agad ang pitsay kay nakalimot ko. Madjugani kay nakahuling kus ref. Di amde ko gipalit pitsay des naging adlaw. Mo na itong isahog sa atong munggos. Atong panglangkat ni guys kay grabe ra bag-udan ning pitsay anhi kasagaran manuksok sa stem. Aw makalami man yung kuno nagtingog ng ud. Og masagulag ud ni aw. Grasya gihapon kay protein man si igihapon na. Bitaw guys, istorya ba lamang ato ni nga tarang huling kay jang naji. Nagluto bitaw daanin na. So gracias Ginoo guys, kondisyon sa kadtong lawas ilihok-lihok kon mura bitaw nimbalik daghang energy sa katong di pa ko buntis. Sus nalipay kadto ko kay mura bitaw og kusa naghang lawas nga ganahan mo lihok nga na bitaw nagtinapuan. Diyan ning balik na pagang appetite man makanahan ako luto-luto bitaw og mga binukid nga sudan kay mo pipangitaw sang utok sa una kay wa man koy gana mo kaon. Karon ganado na kumukaon pero control pud ta kay jag mo dako pud ta kaadyo. Ako guys, ganahan jud daning ko ana kaning munggos with kamunggay. Janay dilis bitaw. Muangay gud ko. Maju gani kamunggay dare kining udlot na. Ambaw inuni. Hilti ka ni kamunggay muon kay nilang kapsul. Tanawon sa nato dari katong nilapuan nga munggos kay basin og nihubas na kay narbay usahay nga makaliptan na mapagtong gajud nitong munggos. Pero di ka jud nato palatun kanang igo-igo ra marutlon kay mara magluod tan-awon tong grabeng lataa. Ning kantaron ning ato ang panakit kay nagong lami kan ato paning putdon kay mura grabe ra pang dako Tekan pa tada ni. Pero di ko ganahan pag gutad-gutaron jud tama ning pitsay. Putdon ra gud ka usa. Kay sunog. Iya doy. Maritis jud ka. Sunod ko me. Bra, kes muso ka jud. Maritis ako. Fire truck? Di. Saman. Kasi sa lisya ba? Sa lagi fire truck? Lagi. Maso naman naka video. Ito. Maritis. Pagamping. Love you. Love you. Pagamping. Karon.
Si Bujas Joy ang best friend rong mga panahon na nga. Barus ko kay hungtan man ko ganahan ko. Mara dyan ay panakot nga. Okay ra na. Okay ra po kusloy Pero si Bujas Joy ang best friend. Kaya mo dyan yung kauna adlaw-adlaw o magdigamo bitaw. Nalipay na gani ko ron guys kay ako na yung magdigamo. Katong 1 month pag ang tijan taman 2 months. Pagas kus mga niluto undoy. Paghuwat radyo ko gunsay bajang undoy. Okay. Mereklamo ko ba dahil kung ako naganigi irban. Kung na dyan sa'yo mereklamo ko, mga dyan kong lain. Wala dyan di dyan makayas ang kabuhi ba? Bita na ako sa natagatang munggos. Wa pa dyan guys, di pa dyan siya yung luto gahi-gahi pa. So atas ang sigaan, kuwang magpugsiga. Kuwang pa ni mga 5 minutes pa. Kaya rong maluto na dyan siya. Kaya na, dabdabag maadyo. Sarong di ka maluto ka munggusa ka. Kaya kaya naluto naman, ato na ning ahaunon. Adyo ba dyan ni Josundugan nga ni kaya dyan majabhan mo. Ako kay expert na ko daan kay since grade 1 nga na ako maghaon. Kay init man kaadyo bisan pag nakay trapo. Madyo to nga to kay ladyo ra magimong hawiran. Dya itak ang natang kaha kay magsangag natas ato ang bulinaw. Magsangag tag lansang kay man natang isubak dani nga ato ang munggos. Aguban si charon or karne lang ibutang ako kay ganahan mo kog kaning lansang ibutang kay mo may gipangita sa ang dila. Susangag-sangag ni na taman ma-brown si Dya. Dya ata na panghaunon kay magisa kabsa putag panakot. So inig brown na haunon na nimo kay ilja naman ni ilunod og mabutang na nimog munggos unja magisa na pud nimog mga panakot. So inig man bubuan nimog gamay kanduway, di bitaw to kanduway uwel bitaw to. So wa may madali-daling sidlanan danig mga uwel nga na kana man jang mga basiyo. Loy amoy hanggi puli sa ahos kay agahos murag baho-baho pagajud pero musuway ko sunod adlaw basig nawa na dayeg ahang baho-baho sa ahos. Kay ingin man sila nga niksikan trimester maulian kuno kagamay. So gisa-gisaon ra nimong panakot, grabing humota oy. Gisa-gisa ining brown na gamay butang na pud nimo munggos kay arong magisa pud tong munggos kay balhin maputong lasas panakot sa munggos ug imo nang i-mix na si nga na. So gisa ra na nimo sagol-sagol. Di ni nahaasinan kay parat basta tong atong lansang. So basig maparat ba man din nato asinan at sang ilunod daw tong lansang daan ay hata magtimpla. Unsa kay luto na may daan ning atong munggos at ra man gigisa-gisa kay rong maalasahan pud og panakot sa munggos. Bobo na tagtang lansang mix nato unsa raram din ni ugahan no. So kinahanglan ato punis jang buuan og gamay nga water. Gamay ra pud karon di pud manglutaw atong munggos. So aguban dani ganahan sila gagilang munggos kanang lata-lata jud ba? Ako di ko kay murag di ko ganahan jud og lata daron mga panahona. So pangbutang na natang petchay, di po ko ganahan malata ning petchay. So igo-igo ra natang hawbon. Unsa karaw-karaw ginagmay og mulaos na gamay at ang buag ateng kamugay nga kinalamian og kinasustansyahan nga utan. Jadi la man nato palabian og luto kay mapait manig malata. So kanang igo-igo ra gupong sakto-sakto ra pud maluto si Jay. Kaya alas 11 naman pud saktos undoy muli gikan pang Marites maniudto na mi. So naday ko na disgrasya dito sa Pikas Barangay kining sunod man lagi jari tong rescue team. Asi Jay ang gipahukad kay dugay-dugay man puding uli chismis pa man didto. So di ba kaya sa katang munggos di ka julata sakto ra pero lami ba jahang gitilawan. Kamu tigyapon nagahe. Nah, rayo madani tukar ni ron. A few moments later. Parahadoy! Kana? Di kay murag ka kanan na po kog isda o kiram kog isda may problema. Kuan kanan ay insa isda doy? Ha? O tilogon kanang tilogon pangburos. Sa diha natay labas. Karon di na mo adtog merkado. Kana natag 240. Bambul. Rumble. Oh, lami. Tilugon man na. Tilugon man na. Ilan naman tanan? 120 plus 100. Duha ka klase ang gipalit kay isud sa rip ning uban harong pretohon po ni ugma ning usa agasangon unan ron. So dara ra ko sa lamisa nanguha og hasang kay grabing lisurag adto ko magjaktang ditong lababong na juta. Madyo man tong anak nako dadto ining maghugas na laman.
Ganahan ko na ng isda kay lami mo guni-gununan labi nag inunan ni nanay man dyan pangitaon dyan nang inunan ni nanay dyan kay wa mas nanay ako na mag-unon dani kay ba minunong kumuluto daan pero makamingaw gajud dyan mura gajud slahi ra gajud luto sa tong inahano kuhaan na tang hasang guys patig tinai kay mo ni nagdag ang hit basta di ko makakita kog isda nga niluto nga nay hasang og tinai ludon ko buaw gang kakugiro nga adlaw kay mura ba jud og nimbalik na gajud ang energy unta magpadadyo na nay pero ingon man sila nga ini kuno ka third trimester mo kapoy na kun paglawas pero halam ning enjoy ning moment nga na ako energy. So salamat guys sa mga sigtanaw sa atong vlog, labi na sa mga sigbalik-balik. Andiyan sa mga tao pud bitaw nga di mulak ang sa pahinumdum. Salamat sa gadyo kay sakripisyo basta ni magtanaw tag pahinumdum, maghuwat pa ta sa humana pahinumdum sa ta makatanaw sa vlog. So salamat sa mga nagantos og huwat dihag mga magpahinumdum. Adyo laman jud pud tawo ni Julak ang kay aray tawo pong kaasayang kaadyo. Mora pod na guys inyong pahalipay diri na ngaron ganahan po ko dari magsig video kuan man gud makadasig pag inyong suporta ba kana budget time nga kapoy jud pagkaadyon sa tungod ninyo murag madasig kong mag-vlog so mao to nga salamat kaadyon ninyo alas 5:30 na sapon guys sa hanan ning dalion ato pa ning hugasan og butaman kay nagdugo-dugo pa so hinlo na ni kaadyon ning isda kay nang giadyo-adyo hugas butang na tag asin kay rong panlasa pud ni ja pawa pus ang hit ning asin ja magtadtad pud tag panakot ini si Buzas di kasi ni mawa kay mao man jud ang ganahan humutan man jud ani ato naman ning isagol tanang panakot lamin tanig na pay ahos kay mukaan man kog ahos sa una bahuan man ko karon mo nang absent sa gahos luya sa lami atong ipuli lamin po ning luya humot-humot man po ni hanghang ba ug mag-unan ko guys kaya ra may isagol tanang panakot sa timplahan naman na daan ay haitak ang silver swan ang ibutang karong aslom bitaw kaadyo pero butangan pa din nas kato bitaw ang gihimo-himong suka kay namdo mo ibutangan hag sili nga nang sukas lubi ato pa ning butangan karong napoy hanghang sa gamay ba anja napi effect sa vinegar nga gikan sa lubi para trip-trip ra pud na ha maora man sining suka pero di pa kadyo aslom ning ahang lubi nga suka kay murag bag-o pa ni siya pero hanghang na kining epekto na ag sili tak ang naninato karong 6:30 makapanihapon na mi dali ra man ning inunan maluto unja naman ha tilawan og maluto-luto na basahan naman ang inasinandaan pak luto na gato ang inunan nga sari tamarong ba ni doy tamarong guringan na ni butan guys salin gidang mudto ato pa ning tiwason kay na pa may nabilin mo na ra man tanan doy sige mga antag panihapon nagang rice gamay ra